Unsa guys, nakahilira na dari mga palaspas kay mo naman din sa tradisyon sa mga Katoliko nga maghimo lagi palaspas ug kanang adlaw na sa ating palaspas niya. Wami na kanahon nga maghimo migi ngani, so mampalit na namin dani guys. Kay tag 20 ra man pud agi sang gipanghimo dani, maadyo lang pud taon nila ni. Jadi sa sinanay ninda og kandila, ja. Good morning, happy Sunday. So kami na po ni guys, si Ruby Provinciana, si Cristel Provinciana. Hoy Cristel Provinciana, good morning. Ug si Nicole Provinciano. Nicole Provinciano. So guys, katang mi direct bus. Simba. Diya guys, nahuman na agmisan, diya hari man kunos gawas mag bindita daning mga palaspas. So dari pud mis gawas, so ang naghana kadto mga tao guys kay mao lagi ni tradisyon sa mga Katoliko nga nilagi buhaton nga dari kuno mis gawas mo pila pud mi dari nga maghuwat pud nga gawas ag pari para magbindita daning mga palaspas na ipangda. Naghanan taon mi nakapila dari ra basig ka init. Sa kahitasan wasana sa anak ni David, dagunugaan sa malam sa Ginoo. O Hari sa Israel, wasana sa kahitasan sa mga ulibong subat sa Ginoo. A few moments later. Diya guys, nakauli na migi nga nagsimbahan diya. Niabot di yung auntie. So nagluto si Nicole og mami. So nagdaman sila gluto unon guys. Si Nicole naman yung luto. Diya salamat ka dyan ati naman. Diya nagsugba po migi isda na. Diya lamiyag. Kaya naman dari guys na namin dapit dari sa baybay. Diya problema lang dyan ron guys kay init lagi siya diyang dapitan. Diya ditong dapita guys na maragawan na So sige lang mo dyan nagawan ditong dapita. Gamo dari perting inita. Ja, na may bisita dia. Auntie ni Nicole. Ni ko sa ukit. Mawa ko sa kamera. Araw lami ya kadto mga andari sa dagat guys. So mga ganahan mga dari mga dagat. Aga mo kusinero dia. Anja mo rang gisugba gamong isda nga. Presko pa kadto ni gikan pa ni sa dagat na. Nilihak pa gali guys, so bisag gisugba na. Nilihak pa bisag gisugba na. Uy, among dante kay na mas ilawom. Kaluoy pod. Ano tin, panganda mo pixel tin, tayo tubig. Nanas papaidi mo pa na paguli. Lami magul mangangan basta nas baybay. Labi nang nakaidaghang pagkaon. Ha? Pag hinihini mo ti. Manguhan mi mag Muhamig. Gibili mo nga po. Ini mo lebih pas-pas. Bintang, madali ko mong hayop ko Ay, no. hindi man mabagdali. Magsukay kami. Kay kasi dalian ko man ubot naman na. Nihinay jud kay Dili mo dire ko na. Uli mo. Dili mo bintang na. sige, amping. Gunit ko no ante. Ay, doon. Naaman siya. Gunit ko no ti kay. Okay, bye. Amping. Sumadong gabi kay gabi naman jud. Wala guys, ako nakapag video gani ako nakapag set out ni hanggi pang suwat kay busy lagi ko kay dari ni abot lagi ka ng auntie ni Nicole ni Cristel nga gikan sa dalagit kay nag-celebrate lagi sa siyang birthday dari niya nagluto pud mi among paniudto among gipagsalusaluhan dari. Na salamat ni ka ni Ate Alma ni Kuya Esther pag nga rin dya. Na ako gisuwat dari guys para mag shout out kay napanaad naman hagapon nga mag shout out ko. So shout out di ko ni Ma'am Isidrita Balis Turco from Chicago. So Ma'am In. So taga Kuanis dya, taga Maribuhok.
Ya shout out ko ni Ma'am Ingrid Adlawon kanang amping mo diha ma'am. Ja kay bawo na jud ka ma'am nga kanang always jud ko nga nagampo ninyo tanan. Daghang kay salamat sa imong pamilya, daghang salamat amping mo. Ja Ma'am Idina Orada Kanyeti. Daghang kadto salamat kay naadud ka sige sa among kuan hantod jud mahuman naghang video imo jung humanon. Daghang salamat imo amping mo diha Ma'am Idina Kanyeti Orada ug imong pamilya. Kanang happy Sunday. Shout out Ma'am Ipmia Chavez, hijang gigamit tagang pilhit kuan ganiha tablet ni Cristel. Nag-video kay sila tos dagat. Ja shout out ni Ma'am Cheryl Para. So salamat kadto nimong mga advice tanan Ma'am Cheryl. Ja amping diha kanunay sa kuan Colorado, from Colorado na siya guys. Amping diha. Salamat ja Mirs and family, salamat kadto. Ug amping pud mo diha imong pamilya. Salamat kadto sa tanan. Sis Marieta Ramo Gumis, sis Salome Ramo, daghang kayong salamat ninyo sa inyong pagsubaybay kanunay. Amping pud mo diha sa Canada. Shout out Ma'am Anibang, salamat kadto ang family. Shout out Marpico from Dallas, Texas. Amping mo diha sis Marpi ug imong duha ka kids, salamat kadto. Ja Ma'am Merly Brown, kuan po siya from Dallas, Texas gyapon ni siya. Daghang kayong salamat ma'am sa imong pagsubaybay pud sa among mga vlog nga bisag wa mo'y makatunan sa mga video among daily vlog. So daghang kayong salamat. Ma'am Primitiva Sarong Karin, daghang kayong salamat. And family, daghang kayong salamat. Ma'am Delia Nigado and family, daghang kayong salamat from ano sila guys, Iceland. Amping mo diha sa Iceland. Sis Ansan Blanton, daghang kayong salamat sis. Kuha ni si Jaka ng si Bisaya Pilipina. Aloha Bisaya Pilipina ni si Jahang channel from Hawaii. Daghang salamat amping diha sis. Sis Mona Burki Obsima from Germany, salamat kadto sis amping diha kanunay. Lami kayo to imong gihimo nga diha nga shakoy. Panghatag po diha shakoy bitaw guys. Naghimo siya og shakoy. Ma'am Ibilin Dagunlay from Dubai, amping diha ma'am. Ma'am P. Curtis, daghang salamat. Ma'am Annie Marie Dimisilu from Doha, Qatar, daghang salamat nimo ma'am. Shout out Ate Bing Parol and family, salamat. Ma'am Anit Bill Stagic from Antikira, Bohol, daghang salamat nga always po siya nagtanaw sa among video. Ma'am Linda Madison, daghang salamat. Ma'am Lordy Saladin, daghang salamat. Ma'am Raquel Fernandez from kuanin siguro na siya Maribuk, Bohol ba ni or Tagbilaran, basta always po siya nga nagtanaw. Salamat kadto ni Ma'am Raquel. Ma'am Maria Singgoyon, daghang salamat. Ma'am Nimia Puentes, daghang salamat and family. Sis Lilian and Anthony and family, daghang salamat amping diha sa Japan. Jit Mendoza and Berna Mendoza, daghang salamat. Ma'am Flora Ritz, daghang salamat. Ma'am Noemi Bic, daghang salamat. Shout out Remilin Abrion, naradariya mong silingan na sa Oslob. Ma'am Lisa Bukar Taghap, daghang salamat. Ma'am Puli Pagaw, daghang salamat and family. Ma'am Remilin Casinilo from CDU, shout out nimo ma'am, daghang salamat. Ma'am Junalyn Elevera, daghang salamat. Ma'am Mirel, daghang salamat. Ma'am Inday Iguna, daghang salamat. Maricel Luisa Maslug, daghang salamat. Sis Catherine Kuray, ga always di ka nagtanaw, daghang salamat amping diha. Ma'am Ronalyn Kumpara. So shout out Tis Kubyo TV, daghang salamat. Marisa Isparas Vlog, palihog lang po kog subscribe diyang channel guys, Marisa Isparas Vlog. So shout out. Ma'am Lindy Kison. Shout out, daghang salamat ma'am. Og ni Ma'am Christy
plan sa Hardin, dagan kay salamat. So katong uban nga na masuwat guys kay mo man ni katong mga nang comment nga des niya mo ran po yang gisuwat da. Ganahan lang po mo pa shout, comment lang po mo para ma-shout out mo na dyan. Dagan kay salamat. See you in my next vlog. I love you all. Ug ampi utang tanan. Happy Sunday.